Bulak, lungsod sa Sidlakan. Nagalain-lain klaseng panginabuhian. Pangisda, pamanday, pamasahero sa tibuok Sidlakan. Paghimog pabuto, aron ang tiyan masudlan. Isda! Bangus! Sintang gil! Marumoy! Sintang gil! Makasi naga isig-isig! Kinsing kilo! Isda! Ang muling makasulan! Tuwa! Higop sa sabaw! Aratiyan mainitan! Sama sa init sa adlaw, mga panday ka antos taga adlaw. Pakyaw o inadlaw dawaton, aron pamilya makakaon. Dugdog sa martilyo sa bubong naglagubog. Karas sa gabas sa kahit nagbilaras. Singot sa panday nag-agas-agas. Tungod na ay batang gigatas. Haguros sa sakyanan, sa namasaherong dadali para makasulan. Bulhot-bulhot sa kadalanan, pasaherong nakuyawan. Makina, suga na kainit, pinundang tambut suga buto-buto, sama sa sipa sa pabuto. Bila nih? Linya sa banti kuya. Tugalang niya kuya. Driver nga kuya, mumata perting sa yuha. Para manghakot og grasya, gawas-awas sa babag tungod sa siga sa pulbura. Pulbura sa pabuto, biguryog hulyan ang mundan. Sa kaladatan, kagamitan. Pulbura ang gisaligan sa ulang pabuto. Nagpakapaka sa limitador ang madunda. Nagkakusog sa tanggol sa lusod pa ang malingian. Sipag buto sa 5-star. Inundan barangay babag, sikat pas 5-star na hotel na star. Pasko, bagong tuig sa barangay babag. Kalibutan at lanog-lanog. Inundan mga test naglip. Uy, Rosa, parang paboto festival naman eh. Ilan natin ang Sinulog Festival? Ay da, ang bota ni nila lolo. Uy, Sinulog Festival naman katong naangdan. Ani man gud ni, naila ng babag sa pabuto nga atong panginabuhian. Diin man ta nailan, di ba sa pabuto? Mao atong ihalad sa balaan na Senyor Santo Niño. Di ba? Ang opisyalis man mo, wa pang gud mo na nung nga pag-meeting sa kapilya gud. Bapak lagi gini? Uday, vlogger ka, day? Yes, ako di ang vlogger na lagan. Ay sus, na-timing nga dyan ni mo, day. Karoon ni pahigayon ang Sinulog Paboto Festival diri sa Babag. Hi guys! Welcome to my vlog. Aliyan ka na karoon sa Barangay Babag sa ulog sa first ever Sinulog Paboto Festival. And this time, mag-perform ang Tribu Babag Dance Company. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Señor Santo Niño, salamat sa diya mo, imo kaming nagkalaman. Salamat sa pagpanood mo, sa ganautan, usa kami magkalan kanino. Friendship number 4. Gribo Baba Dance Camarino Puro Rambo and 5-star. Representing Cluster 6. Puro Rambo and Puro 5-star. Thank you very much.